Nasuta na sa Talisay City Police kung kinsa ang nanag-iya sa giabandonar nga bag sa Talisay City Hall nga nakapa-ukay sa mga kawani o mga kliyente kagahapon. Nagpatabang di ay kini sa City Social Welfare and Development Office aron mapalitan og ticket sa barko sa iyang pagpauli dito sa Negros Oriental. Si Chona kaniyon sa report. Naila ang tag-iya nga si Roberto Kabugnason, taga Sitio Baybay, Barangay Dumlog, Talisay. Base usab kini sa identification card o certification nga nakuha sud sa giabandonar nga bag. Nasayran nga ni adtong Martes pa nagpatabang sa CSWDO si Kabugnason kay gusto nga mopauli sa Bai City, Negros Oriental human namatay ang igsuo niini. Mato ni Filipa Solana, ang head sa CSWDO nga kagahapon unta sa alas 4 sa hapon, ipakuha ang iyang tiket sa barko kay alas 7 sa gabi mularga. Apan human sa nahitabong bomb scare kagahapon, wala na niini maklaim ang tiket. Wa usab gikuha ang nahabiling backpack. May na siya manulti niya. In fact, hindi po diyang gisulod. May naman siya. Pagpangutanan na po niya. Kuan, kaya nang wala gito muli siya. Kaya siya, namatay yung igsuon. Wala siya kapliti. Tuniduo siya rin sa opisina. Yan, mapalitan na po ito siya kung ticket na mo. Kay magbaya dumagete siya. Kay ticket man mo ihatag. Ihatag og cash niya. Ang Talisay City Police miingon nga posibleng nakalimtan lang gyud ni Kabugnason ang bag. Wa na usab sila'y plano nga mopasaka og kaso human nasuta nga nangayo di ay og tabang ang tag-iya niini sa City Social Welfare Development Office. Wala tay possible case ana ma'am kay dili man intentional man gud. Kay ang city government man magpurso sa iya ha kay dako ang nawala nga income gahapon sa city government of Talisay. So wala po sila kuan sa mo kung unsaon man kay ang makatubag lang man jud ang DSWD. Sila makakita sa tawo. Karong adlaw, balik na sa normal ang operasyon sa Talisay City Hall apan gipatuman ang inspeksyon sa mga bag ug body frisking. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.